Mabasa sa Biblia nila ni Monsignor Yaps sa 2 Corinto 11, 13-14. Mabasa gyud diha nga ang mga apostoles nga mini nga mga limbungan nya tinuod man na aron magsuon kay kana rong nag misa nga kaparian ro nato sa Binag-o. Ang ilang ordinasyon ana governing spirit man dili man gyud ang ordinasyon nga gikan gyud ni Kristo nga giordain dito sa mga apostles. Tapos ang ilang misa nga gigamit karon protestante man na nga misa. Apel mo yung mga panday ana mga protestante. Unya ang kanang Biblia pa gyud protestante gyapon og Katoliko ba nagpanday ana naghimo ana dili gina pure nga Katoliko. Di klaro naglimbungan kita karon sa mga kaparian nato kana mga bag-o nga pare. Unya sa 14 si Satanas nagpakita gyud sa dagway gyud sa anghel nya atong numduman kana si Satanas bagamhan na pwede na siya mahimong tao. Nya unsa man ang anghel dagway man na siya sa tao. Nya atong numduman si Judas Iscariote nga usa to sa 12 ka mga apostles nisulod niya sa Satanas. Unsa may gilabtan ni Judas? Si Kristo. Nya karon kana si Satanas ang panagway na karon mapadayag niya diya sa pagkaanghel. Unya ang kanang anghel dagway nga sa tao. Unya makita na nato diya sa mga sa pope unsa may gilabtan sa mga pope gikan adto 1962 nga konsilyo nga gitawag og Notorious Council hantod sa 65 na human tulo lang ka tuig sa ilang gilabtan ang misa, ang tabernakulo, ang gipangguba, pangbalis kilid, uban man agi tabernakulo, murag sublabaw pa nagi aslinog ug sa flood control. Mana klaro kay na may suon. Man yung maingon nga sa 1 Pedro 5:8 nga magbinantayon gyud ta, magtukaw gyud ta, magmaligdong ta aron di ta matukob sa yawa.